Nya, hello mga guys, kita na sa ta. Nya, karon kay wala pa magit si Mira nya, nakabuhat man ko og tsuntog atong pizza size nya. Wa pa ginamo ma-record og final. So ang akong mahimo ron magbuhat lang ko og practice tune sa tubag ug sa verse para inyo sang magamit. Kaya naam sa gi-upload nga instrumental ani, tsunto ni siya karong para Domingo kaya logon man ko nabuhatan na nako ba niya. Nabuhatan na nako niya. Hindi makanta. So kung kinsa to katong maayo mo duyog niya, dali ra makakuan, maayo mo kanta. Kay gamay naman lang kayong oras gud ko ana man lang. Merkulis, Huwebes, Biyernes, so kinahanglan din nga kay ba ko yung mga maayo kay mo. Nya, logon man. So ako lang buhatan og practice tune ug practice nga verse kay para magamit sad nya og chords nya. So ganun na to. Piano lang sa kay para dili mayabag. Verse 1. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa kumbaba, sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig. Magsimba ko sa imong balaan na templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Verse 2. Tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, kay imong gidala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit gipatalinghugan mo ako, imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko
ang tanang mga hari sa yuta magpasalamat. Tanda, katulo, save ko. Ang tanang mga hari sa yuta magpasalamat kanimo Ginoo sa pagkadungog nila sa mga pulong sa imong baba. Mag-awit sila sa mga dalan sa Ginoo. Dako ang himaya sa Ginoo. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Kapat, sa imong tuong kamot nagaluwas ka nako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluoy, O Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Okay? Amo to siya. Pasensya kaya kay usay masayop ko kay di man ko parehan ni Miragod. Nga banggiita na kayo ni ako. Igor mo kumubuhat sa tono niya. Siya mo gitay akong pagkantahon niya. Saon man nga busy man gitan sa siyang trabaho niya. Maglisod na gyud og record niya. Anog na nagikuan ning tunuha nga magamit unta ba kay anugon man kabuhat mo kog tiyunto niya. Wala mo na record, so pasensya lang kayo nga inaana lang ako matudlo ninyo ha. Nya taas man to siya. Nya kung naibabay adto ipamubay lang tagan ta mo chord sa mo pambabay. Ako lang i-flash. Nya kuha natin mga B lang tingay B. Ako lang i-flash. Tanawa lang ni mao ni siya ang chord sa pambabay ha. Nya daghang salamat. Kita-kita na sa tasunod. Mag-upload gapon ko ay magkabalaka.